sagdalang nagama, bu nagbata, bu nagimod, nagbalaan. Amen. Gambabadya amig langit to nagama. Gambabadya sa kapianan bu gustisya. Mipaubos amig migbagayad sa niya. Tusag migrabihay sa pagbangi, sa banwahanong langat. Ninigbahin sa glibutan. Sag minayan nangagtaon, ija ami basakag sa namig paktuo sa niya, gisip banwa. Igamig paktuo sa niya gambadyahanon nagabang, mibalan sa namig kinabuhi, sa andi magisip nagulangan. Bu binal sa gataw nangagkatagman, na amig misinati, tusag minayan gisip kaatawan. Paligwa ay amig gambabadya, ganat sa kaandak-andak nagubat. Barangagay igamig pagampo sa namig pagtawag sa niya, kalalatan no ami. Gambabadya luwasay no ami, ganat sa gaam, nangagbalatan, namigtalo sa ngagasag sa banwa. Tandang kiami naktuo, na igamig pagbisog, andi to sa glawas bugrugo. Kung andi to sa ngagmigasag, to sa ngagkaasagan, to sa ngagaam sa baralam nagbanwa. Buto sa gimuda gaam, sungag balatan, tusag langit ng lagarian. Migampo ami galang sa ngagasag, na mipialan sa pagbal ng magidungdanong tudyo, galang sa namig banwa. Ami sandigay sa niya, igdal paglaom, minganaw sa niya agpasaylo, bu kalalat sa ngaghigayon. Izin igamig kaandak, bu pagruwa-ruwa, miuwit sa namig pagsabot. Karumanan sa namig lumadnong pagbalayag, bu pagpihig, izin iro nagbalit, sag pihigay, sag kasukpatan. Amig migampo sa niya gambabadya, na ija migbal, sa namig isip ginami, sag kapianan. Izin ta iron ig pagruwa-ruwa, paktuo. Izin ta dairon paklaom, paklaom. Izin ta iron ig baralam, karalag. Izin ta iron ig paksagaw, paglalyag. Piniyanan sa namig gambabadya, sa Hesukristo ijag bata. Ta miglakanang, bu miglagari, duma sa niya, ijan sa pagsalabok sa gimod nagbalaan. Gambabadya to sa kaanturan. Amen. Amig Birhen bugrayna sa kapianan, igampo no ami. San Miguel Arcangel, igampo no ami. San Jose, igampo no ami. San Francisco sa Assisi, igampo no ami. San Lorenzo Ruiz, igampo no ami. San Pedro Calungsod, igampo no ami. Amig migalong Birhen sa kuta, igampo no ami. Sagdalang nagama, bu nagbata, bu nagimod nagbalaan. Amen.